Partang ko dita, tinay. Pagilom. Mang tinti pagilo, bislak pa'y. Damdama, nasa lugsugan di kimot ko to'y. Alanganin ti pinagbalbalsig ko boy. Ta balsig ko ta muging mo. Kasi ka na eh. Di mangalan mo kaya, balsig mo man. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay, tawas. Ini apa yun? Nagadumaanay na. Wow! 1-0. Boy, partakan ta. Bayag ka na ito magtakay. Inuwar mo sa ba't na kinan mo. Awana na. Kakabsot ka ng kistan. Mangangot pa yun. Boy! Ano ka, Komboy? Ako kay kamat ha! Nagadupay ko mo na eh. Boy! Nagatupagtakyam. Tapay kulungan na baboy niya yung kilbal daw. Mamon na sikat makita. Punta na kayay. Wait, kita magbalbalsig ka. Kita ka pa talaga sa kawanan. Alanganin ti pinagbalbalsig ko boy. Kita mabalsig ko ta muging mo. Kasi ka na eh. Di mangalan mo kaya, balsig mo man. Kasi sa mga talaga nagpigsa ti tamam. Nanganik to pinabalsig ti sakag tatayin tapos ikas tam taulong. Yan naman natang. Awan, di mo kaya. Apay, kung pagkatang mo kasulain, tagkay kayo kamatayin. Pisi ka na ti may bibusan ti gasol. Tsaka dati parte ti baka ni kagawad. Sigurado pauraga day. Sakto ning pampalo ning ko boy. Pang bulalo ata. Po, mayat ang arod mo kasyahay. Kung manunulog mo ito upang dita. Upang ay bagbagam. Alangan nga tandaanak ti sarilay. Bagi ka ta pag sungrod ko. Apay, mabalim mga pang sungrod mo ate ka sa panglayain. Kisaban at tuyag. Kisabam. Delikado mo taramido mo lang mo nakatugawag ti. Malo mata. Tandaman na pisi tulaw. Isa nga tama, tapagpwesto, mamong magbalbal sigap. Kay bagam mo tabagong mo eh. Kisabam at tuyag talaga. Demonyo. Demonyo. Demonyo ka nga talaga. Apay mamuan na pahay na wan tagipulong. Magsipot-sipot ka kadita, baka damdama sumangpat ng kalbaldo, maungtanak to eh. Narabing nak pina-spot at manakay. Agreklamo ka pa'y laang. Sikat ito maktakik at kadwahan ka mo lang. At nang mga sawa kanyak. Hay na, sumumpat ka pailaang. Sao ka na sao. Agpukus ka pinagtakay. Dugyot ka na animal. Makadugyot ka mo. Isla ka lang madigadugyot. Kasano nang makapokus pinagtakik. Kung sao ka mo lang nga sao. Makapauma pa itang hiwa mo nga sumanaong. Rumasong ka pailaang. Tatak pa ditoy. Halos may sauras mutan. Bayag ka nga. Pertama kita eh. Hoy! Kita tuto mo daw. Wara-wara man eh. Ilako nga kanyang kumatoy. O kisaba na to'y pinirdimpay. Wala ko. Payaw man kwarta mo. Papala ako ni bagat ko. Masadok agmulan. Talang nga nang may asasidig. Akasil kong kisaba na to'y. Talaga nga mangyuruman to. Mabraktan yan eh. Kaanong to pa yung mapuputa data ka nakakulkulbay. Di pa yung bilag. Balinin niya. Payadi ngayon eh oh. Kaya nagakon kata nakikita mo kumkumbot. Kasalabak mo lang ako. Pada mo.
Tara na ka man ta, baka sa katibal sige. Kulbit mitin. Tugas dyan. Hindi. Sige man boy, baka naparpartak. Pakpakawan, yung ganina binalsing tapos atag patulong ka. Ika pa iti balsigal ko kaya mau. Kasi nagkulbit mit natin. Hindi pinagango. Tandanan ka, kanya mata ni Dua. O, dadakil pa kita, dumalamit ta. Kapit at tam na yung baga. Sige karda. Pas nun. Ako ang pagsugot ko di balayaw. Uy! Sabamon. Sa mong paigid ka ta. Saan na kondisyon ang agbalsig. Estetik balsig boy. Okay na ba na to eh? Nagalay mo ka talaga. Nagdating ka mo lang ayaw guys. Okay sa mga loko-lokon na eh. Sikat ikamat ko eh. Kataw, buya kataw. Ito ka sa pamayan. Ago kay kamat anay, asa di ka nga malpasin. Kaya mabigat tayo kasano ng mga takay, di ka pa lang ni. Kapay nagpangsim mo tatakimon. Okay, sabam, pakita ngayon mo tinabang mga takay mo. Sabali tatakay. Matitak kita watan boy. Sa ba na tuwing, muryot ka nga talaga. O man maramid mo pinagbiag mo. Hindi ka man siguro pinagustuhan di rabi na ya. Nagsugli ka pa ilatoy. Ang mga mo di mabiktakan. Okay sa bamboy. Nagkulbo mata kayon. Kaya boy. Ano na? May busang ka ti power sa kita naging lalaing ganto nga may. Bilag mo pa ilang ata, nakulboy. Sa mong ka na naman, nagpalti ka to, nagkamali. Basi lang eh. Sinsinan boy. Tanda ba, saktaw. Busok ka ta. Saan ang mga kulboy? Giman, dahil partaka man, kung di ka mabanawg. Giman. Nagturpi ka nga talaga. Yung kita yung nakatugawa dyan. Teka man. Ang banday ah. Lalo na nga madi makataki kanyang kastoy. Sige, partang ko dito. Tinay. Pagilom. Mga tintipagilo, bislak pa eh. Damdama, nasa lugsugan di kimot ko to eh. Reklamo na nagreklamo. Siyak lang kung tinagalat pinagilo mo. So ka mga ajay, mga lakati ko ah. Adi nalamlambot, mga salugsog ajay. Manuwa dago siya. Yan. Panain. Siyempre nagudwak ta tayo. Hindi kami ta. Sa ba natuyoy? Sige. Nervous ko na una. Kala. Hey, kapay. Kasi ate man ni maburbur.